Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisay tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lagi na sang patay ang napalgan. Ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Gianam-anam og pamatay ang mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan asa dapit sa atong siyudad. Atong yampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. May plano si Alan ug si Emil. Si Emil mo yung bansay-bansay ni Alan. Gisugdan dayon ni Alan ang bansay-bansay aron malikon ang kalawasan. Samtang si Roger nalipay sa nabalitaan nga may balik na sa trabaho si Teresa. Iya kining gipasod-sunuran nila ni Aljon. Misamot ang gibating kabalakan ni Teresa sa gisulti ni Bibit bahin ni Roger. Gikan sa haya ni Bitong, bilaho sila si Teresa sa headquarters aron makuha og interview ang hippie apan nag-abot sila si Floor. O sige, mag-work ko, ha? Ato na ko. Okay, bye. Hindi ba sa kahoto niyang ito, eh? Unya ka lang sa auto, ha? Come in, please. Good morning, Chief. Uy, hi, Tess. May kinakakita ta. Na ako'y tuyo ni mo. Importante kaayo. Wato na kahuman sa imo to ni Chief Leo, okay? Oh, okay. Sige, Flor. Thank you, Tess. Leo, ari lang ko magawa ti Tess na gawas. Go, please. Sige, Tess. Okay. So, dito do, oh. Kaya ka na maguskultahan. Makasamo ka ang imong camera. Oh, sorry. Sorry, ma'am. Please sit down, Tess. Thank you, sir. Sa dili pa ang imong mga pangutanan na ako rin mangutanan nimo, okay? Okay ra, sir. Sige, unaha kong interview. May bakasyon ka kuno. Diin ka man bakasyon. Nagkuyo ko mo si Alan. Diin mo bakasyon si Alan, sir. Nagkinahanglan si Alan ako. Og sorry kaayo nga, dili na ko ikasulti kon hain si Alan. Why? For security reasons. Hipi sa pulis ang imong giinan nga for Balaan security og reasons. tawhanong katungod na ni Alan, sir. Wa ka ba dahil nasabtan? Wa ko Nga nakita na-insulto insulto kung naman ang mga buhaton ka pulis. na sa katao nga sama ni Alan. Nga nasabot niyang mas magmalinawon siya kung dili magpahibaw kung hain siya.
bisan ngadto pa sa kapulisan. Migamit lang siya sa tawhanon niyang katungod, sir. I hope kahatagan nato siya katungod kay demokrasya kining atong nasod. Pero kami mo ay gikuhaan niya katungod sa mong trabaho. Wa, sir. Sorry, pero nasayop ka, ana. Tuhoy ko. Pero bisan kung dili pa ka mangutanan nako, ako mismo ang musulti nimo nga gitugyan na ni Alan ang mga pangitabo diha ninyong mga pulis. I hope wa ka malimot sa atong presscon nga namong si Alan nga magpalayo siya. Ug ang kaso, iyan ang gitugyan ninyong mga pulis. Nalimot lang di ko. Misulti siya na. Salamat si mapaganitis. Karon, o sa iyong pangutana. Sa gihapon, naglaom mi si Alan nga masulbad ra ang tanan. Gikan sa pagkamatay ni Noy Amado, pag-ambush ni Alan, ug sa pagkabungkag sa bahay ni Alan. Related case ba sa nahitabo sa pamilya ni Alan ang kamatayon ni Jovito Santos? Plainly isolated case, Tess. Kauban kani sa army si Noy Bitong ni Noy Emil nga uyuan ni Alan, sir. Wa pa'y gipiling tao ang mga kriminal. Kung kinsay ganahan nilang Totoo ka patyon, ba nga ilagong vigilante ang patyon. nagpatay ni Noy Bitong? Mo'y nabutang sa paskin nga vigilante Unsad ang kasi sa nagpatay ni Bitong. vigilante? Hinimo-himo nga vigilante? Or may vigilante ba ya nga ang kontra gustong pamatsyon mao ang mga daotan? Then, dautan si Bitong kay gipatay man sa vigilante. Gikondemnisyon ang vigilante case. Why man sa ang pagkatao ni Noy Bitong nga matawag siyang dautan nga pagkatao? In fact, amo kining gisusi ang iyang mga records. Limpyo siya, sir. In fact, daghan na siya og naangkon nga mga medals, isip buhi siyang bayani kaniadto sa pagpanerbisyo sa army. Maura kini ako ikasulti, Tess. Sa pagkakaroon, gipaninguha namo nga mahibaw-an kinsa ang nagpatay ni Bitong. Well, ang gusto lang untang mahibaw-an sa publiko nga related case ba ang nahitabo ni Noy Bitong sa nahitabo sa Kaya mga nagkadugay ug nagkadugay, naghanap ang kasulbaran sa kamatayon ni Amado. Og nagtuo mong tanan nga ang nahitabo sab ni Alan naghanap sab nga dili gid mahatagan og hustisya. Trabaho na kana sa kapulisan, Tess. Kung dili lang kamo magsigig samok-samok, kamong taga-media di mo magsig samok-samok, smooth unta kayo ang kasulbaran sa bisan unsang krimen aning atong syudad. Please give us enough space aron ma-execute namo ang among trabaho nga ninyong magbubuhis. Maura ka natis. Papawayaw na mi sa inyong pagsamok-samok. Ipahibaw na mo ninyo ang kasulbaran ni tanan. Mao ka na mong ipasali ka ninyo. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you, Tis. Kadit eh. Yes, sir. Pahibawaw niya ko kung kano sa inyong kasal ni Alan. Bisan bakikaw kayo, pero gusto kong usa sa inyong ninong, Tess. Ingna si Alan, pasunuya siya din eh. Ingna siya nga wa siya angay kadlukan kay ni amin. Labaw sa tanan, ni ako nga umaabot ninyong ninong sa kasal. Kung musugot lang mo, ako mo'y mapasalig nga luwas kayo si Alan. Kung dili siya magkasuroy din eh, ako may muadto niya, Tess. Makikita ko niya, Tess. Asa ko man nga mahimong ikita siya, Tess. May pahiyom ka man, Tess. Murag wa na kasal nga mahitabo na mo ni Alan, sir. Again, sir, sorry. Di na ko ikasulti kung hain si Alan. Sorry, sir. Well, gusto ka. Inyo ka ng katungod. Girespeto na ko ang inyong katungod. Good luck. Thank you, sir. Okay. Thank you. Bye, sir. Bye. Lisod pagkakaroon, aron mahibaw na to kung hain si Alan magtago, sir. Nahibaw ko. Ibiyan na si Tis deha si mga opisina. Ganun hibaw man ka? Ay nakapangutan na ang nahibaw ko. O gala. Nahibaw de ka?
Igawas na siya. Magsulti pag sila si Flor. Okay, bye. Bye. Asa ka magtago si Alan. Dili gud mo tugan si Tess. Kahigog babayhana. Sorry, Flor, ha? Gilaay kag paabot? No. O, makulaayan, Tess. Daghan mo sa kong gikasulti ganina. Naibausap ko. Ilado mo sa tanang mga pulis. Unsay akong ikaalagad, Flor? O, mo-invite unta ko nimo. Dadalang sa mga imong cameraman. Na fast food sa atbang, o. Sorry gid kaayo, Flor. Maikog mong gudmi sa kumpanya. Purely trabaho ra gyud ang among mga lakaw. Gikan din himay atuon pa mi sa City Hall. Kung makitaan ko sa mga kaubanan nako nga moso diha, unya dili para sa among trabaho, mamimuhan mi ana. Sorry, Kyud. Mahimo man na kung off na mi. 8 p.m. nga akong off. Sa alas 8 na lang ta masulti. Pahuwaton pa ko nimo. Una lang ko sa patrol, Tess. Igo naman tingali itong mihangyo ko. Di man ko arte, Tess. Franka hinoon. Franka ko. Butag yun ay gugmasa. Ni aman unta ko, pero ikaw yun ang gipili ni Alan. Flor. Nainumdum ka pa sa inyong gibuhat na akong Alan? Ha? Igo rami mi pasabot si Alan. Dili na ko Flor. batasan nga mo ilog og laki. Okay. Ikaw ang gipili ni Alan. So, imo na siya. Salamat, Flor. Ang pingi si Alan. Di na ko magsabok-sabok ninyo, Tess. Thank you. Bye. Sige. Uy. Pisa mo saon. Tikyom na ko man to. Bisa ng saon sakit agad ko. Mga matay raman bitaw mong duha. Mga matay ra mo. Mga matay ra mo, Alan. Mga matay ra mo, Teresa. Hapit na! Tingali, busy kay Teresa karon sa iyang trabaho. Dili ko na siya sumukon. Alan, magsugod na na. O, Emil. Natural kuyawan ko ganina. Silis ko ito yung magkasulti. Nakasabot man ko nga lain siyang tuno siyang sinultihan. Mao nga mihatag kog lugar aron magkasulti kimog maayo. Doon na lang ta sa City Hall, Bet. Okay. Asa magka-parking ha? Napuno mong parkingan sa mga sakinan. Tuyok lang ta sa luyo. Basin tuwa dito'y bakante. Patay! Panuway mo ni autuha eh. Bigani ni. Luwas siya! Ang tao ni Roger. Luwas sa'yo! Luwas! Tess. Bet!
Unsay buhaton sa duha ka tawo ni Roger ngadto nila ni Teresa. May dautan kang mahitabo ni Teresa. Mga higala sundan ang kanunay ang uban pa mga sumpay ni ngatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw ni Cain. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez, Direktor Algina Bakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquiles Hesem, og laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.